Matud nila, kung gihigugman nimo ang isa ka tao, kaya nimong sabton ang sitwasyon sa kalisod man o kalipay. Kaya nimong ihatag ang tanan, bisan pa man sa ikasakit nimo. Apan, ikaw ba? Unsa nimo kakaila ang imong hinigugma? Dear Ate Meg, ako si Marisol, 21 anyos, na nakapuyo sa Baryo Tae diri sa probinsya sa Sarangani. Ug ako, Ate Meg, na ay hinigugma sa layong dapit sa Davao Oriental. Sugdan ko aron inyong masabtan ang tanan. Aya! Inday Marisol! Inday Marisol! Unsa man ga? Ay, tay! Naa si Inday Marisol, tay! Tanawa lang siyang kwarto ga. Kamar na dito sa sulod. Nagas gawas kasi yung study first. Ay, sige, tay! Pwede mo sulod? Sudla lang ka. Salamat, tay! Sige, sudla na. Ayo! Dayon! Day! Nakoy pa ilila si friend ako sa Facebook ba? Lamiyon kayo siya. Kinsa naman po na Marites? Basta. Ihata na kayo mong name ha? Bahala ka dira. Pwede mo ko natawagan anytime tonight Kapag ako ay kailangan I'll be there by your side Kung gusto mo makalimot Come on, let's take a ride I just wanna make you feel alright. Ha? Berto Di Macaya sent you a message? Kinsa man ni siya? Ay Marisol, ako dahil tong friend ni Marites sa Facebook. Wala ko'y, sinlang tika. In fairness, gwapo siya. Uy, day! Gaga, asa man kagikan? Absent lang kag 2 days sa online class. Ay, nag-date-date na ang good nila dito sa Jensen. 2 days, yun. Tapos kinsa na po na si Lando? Di ba uyab ni mo si Raul? Ay, wala ka na-inform? Ang ani mo ay, umati klaro. And correction, sarami ka adlaw nag-date no. Grabe siya yung pumao sa kuha. What na itong gipa-activity ni Sir O? Ipasok ba yung naon niyang alas 3? Ay, sige. Ay, wait. Uyan naman na Berta. Katong Berto Di Macaya? Ibutang na ako sa ignored message, uy. Uy, ayaw, day. Kung mauyab lagi to nimo, mutuon ako na mas gwapa pa ka sa kuha. Wala ka dira, biyante ka. Magbabalik ang paborito niyong programa sa ilang patalastas. Certified world-class quality. With Dove, be free to be your own beautiful. Hashtag my hair, my say. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat and Find the right ride for you by visiting auto.suzuki.com.ph. 6:45. That time check was brought to you by Choose what's true. Choose GSM Blue. and Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Nagbabalik ang inyong programa, Charis Love Stories. Pila ka bulan ang nilabay, Ate Meg. Nahuna-hunaan ako, na-replyan si Berto. Ambot ba? Ngano? Hi Marisol. Hi gwapa ni. Kanasa ka ako pun sinunan ni. Hi. Hi Miss Beautiful. Hi Miss. Hello. Pasensya na, busy manggod ko. Yes, ni-reply na jud. Mm.
paano kung hindi ka nakilala? Siguro nakakulong pa din sa nakaraan, di maka... Daghan nga pud mig plano at Meg. Ug pila ray paglabay sa adlaw. Ulo ka bulan na di ay mi. Apan di gyud nato matag na ang mga mahitabo ugma. Sa kaadlaw, Ay, message siya din ako si Berto bago ko matulog. Langga, matulog sa ako ha. Kapoy kayo ko. Digan kay ko giansiran sa module. Sige lang ga, I love you. I love you too, Langga. Mwaps. Buntag naman di ay. Tawagan ako si Berto. Hello? Mayong buntag pa, Langga. hello? Kinsa man? Sa man ni? Ha? Ikaw ang kinsa. Kinsa ko? Asa ko ni Berto? Kinsa ka? Ha? Asawa? Tut, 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 tut. Milabay, ang pila ka bulan. Uy, day. Uy, move on na. Di naman siyang lalaki dris tibo kalibutan. Daghan pa mang mas better siya, ha? Day, ay naghilak, day. Pagmumuuna ba? Hello Langga? Unsang Langga? Ngano nagapanawag pa man ka, Berto? Langga, let me explain. Gusto na ko madunggan mo ang akong side. Wala na kay kailangan ni-explain. Kabalo na ko sa tanan. Langga, kaya nga akong pagpakasal, di ko di kagustuhan. Ikaw ang gigugal, Langga. Both side lang yun, gi-arrange ang marriage, Langga. Ikaw ang ginamahal, Langga. Di na ko angay mo toon ni mo. Imo kong gilimbungan. Langga, ikaw akong gusto pakaslan. Kabalo ka na, Langga. Kung tinuod ko ni mo nga palangga. Ngano saya ka nagpakasal, Berto? Langga. Ang gugma usahay di masabtan o di ka ha nagpakaaron ingon lamang sa gibati o tinguha di kapungan bahala nagduna sila'y maligsan kini ang kanunay nga mahitabong sa gugmang taong-buntang dalong bahala nag-aduna sila'y masakitan basta ang ilang maoy matuman di ba damo mga sultiro dira di ba damo mga dalagang tira nga agid nga sa pamilyado kahaw makuha tunto nga gugma. Sa una lang jud ang kalipay, pero matud Manila at ni Meg. Ex, example of your bad experience, ug ako na lang kining gidawat.
Magbabalik ang paborito niyong programa sa ilang patalastas. Be, hubog na ko be. Muuli na ko sa awa. Di pa ka hubog oy. Hubog na lagi ko. Kung hubog pa ka, unsa may pananaw nimo sa sakyanan diha? Mga sakinan, wala na magbalay sa akong pananaw, pre. Oh, unsa nimo pag uli ron? Nga mga balay naman ang pananaw nimo sa sakyanan. Yan na problema, pre. Dili na ko. Akong laton muagi ang akong balay. Akong paraon kay mo sa kanako. Nagbabalik ang inyong programa, Charis Love Stories. Nutoy mo ang anak. Naunsa man day na siya? Sige, ako lang istoryahon. Nak, naa kay problema. Ma? Pa? Nak, unsay ang imong problema? Nak, buntis ka? Nak, iingon ang imong problema sa ako ah. Naunsa di ay ka? Ma? Dili ba ko agay palanggaon? Ano gibuhat ni Berto sa ako Iyak kong gilimbungan. Nak, naagi mga tao nga naabot sa atong kinabuhi apan dili para sa atua. Ma, nganon dili na lang siya para sa ako Posibleng tungod kay lesson lang siya sa imuha. So, let him go away. Masaya ka na ba? Dahil ako'y nahihirapan pa na matanggap na may mahal ka ng iba. Paano ako kung sa'yo pa rin nagsusumamo? Hanggang kailan ako mababaliw sa'yo? Lagi kita. Ako si Marisol, nga solid listener sa inyong istasyon. Ug salamat sa pagpili sa ako ang istorya. Ug hinaot nga naamoy natun-an ni ini. Salamat sa atong solid liter, Sander karong hapuna. Hasta jud kanindot sa imong istorya. Ug diha kanimo Marisol, hinaot nga naka-move on na jud ka. Pareha sa atong letter sender nga si Marisol. Ug sa mga nagapaminaw, ayaw ka mo pagdalian ng guma. Busa maabot ka na sa saktong panahon. Ug kung naamay maabot, angay ila-ilahon aron di ta magmahay. Kini ang inyong Ate Meg sa programa karong hapuna. Ug daghang salamat.